Bay, na ko amigo bay, mori. Nag-asa naman. Si buto bay. Butbuton juga to, pati bi kay motor biya. Pao. Karon tumabot bay. Oh, nagdung na turon. Bay, mo nito nga bay? Oo bay. Kaila kang atan bay, taga diriram ko na siya, taga tunga. Oh, kaila ko ana. Asa ron siya bay? Siya ganiha bay, taga-asa rin ka. Taga Cebu ko bay? O ikaw ditong giingon niya nga nasa maabot amigot ka Cebu. Autora si Atanay. Bay, ginar ka bay. Ako pagod bay. Tana kay kang barkada? Aw. Oh, nangutanan na ako ganiha. Mao din na yung mga amigo gikan Cebu. Oh, mao na siya bay. Ako to bay. Ning bay. Ning isuri ko yung sa inyong lugar diri ito nga nindot ko ni. Ah, nindot kini suruyan diri. Ning pakuwag to ko yung suroy ba? Oh, na. Na bay. Bay, na kuya ka na. Wait, sa mga amigo ba? Tagam na mga bata diri bay sa? Nagkan yung mga bata diri. Bay. Dako na gining balaya bay. Ako bitaw bitaw. Oh. Ilam ni katuig numan. Lord, ako yung nauman bay. Dito sa mga bay, 5 ka buwan umano ni. Grabe sa ninyo agad. Tao nga to bay nga. Sugod marbaho. Yawa ko ninyo agad. Ako diri sa kay numan. Itong taytayan bay. Isa min human. Pilam ni kabuan human. Dugay ginin mga po sinig siyam kabuan gitu. Siyam kabuan matay. Sa amo bay. Sa kasimana ra ni. Mananig finishing. Grabe sa nanagod. Bay, alam dito bay. Buto na sa to yung amigo eh. Kini yung tindahan bay. Pilam ni kabuan human. Bago pa naman, pero dugay na gitrabaho. Matay dito sa amo bay. Dini may ani bay. Sa kaadlaw bay mano na. Grabe na sa ninyo agad. Totoo. Ano ba, ato ta sa pikas. Tunas na kauban eh. Bay, mo ni pala sa kong amigo ba eh. Dini? Oh, Lindot. nagi. Ayo. Ayo. Ayo, amigo. Hoy. Nangot to dira. Ito sir. Ay, nangot to dira. Ano ko amigo na ikan sa Cebu ba? Mo na sila day. Oh. Usa na mo gikan Cebu biyahe. Kaya naman. Abot ito rurut to. Mo ni malay? Hindi mo amigo. Oh, sige. Lamat. Salamat ya. Uy. Tatanaw na sa view gamay. Ako may nabalay ng migo sa? Uy. Isa may kapanan. Sininga na mo. Pilang ni katuig human. Okay, kay kuwanti may nagbuwan na nagbayad. Matay. Pilang katuig naman? Okay, mga kupaton ka tuig. Bata, matay dito sa among lugar ba? Hindi mo abot ay. Manam ni kabuan, mga 5 4 anak. Umani ni siya. Bawa ko. Tuig, hindi siya ibintalan pero usara ka daw ko baro. Matay. Gusto ba kaduguan ba? Buto na gini minatay ay pati ra ba kay motor. Oh. Kining balaya ba? Dako man ni ba? Pamilyar man ni mga 5 katuig ni human. Kay dugay ni dako man. Ambot ka ba? Pagagi na ko diri kay na wala ko man eh. Sabi agut-gut sa luma, labuan man ko Cebu. Sa pagkumanda mo video, mga kasiro. Palihog di ko subscribe mga siro ka. Nya shout out ko sa mga kauban nga wa karon. Palayaw na kong follow mga kasirok ha. Shout out ko sa mga kauban nga wala dire. Palayaw na kong share mga kasirok. Shout out sa ko sa mga kauban nga wala dire. Shout out ko ni Jules, ni Kate, ug FT Mondragon. Palayaw ko like, share. Palayaw na yung thank you. Mga kasirok, salamat sa pagtanaw sa mga video. Amo ka sayang kay napay mas daghan pa ni nga video og shoutout ko sa mga kauban dire, wala dire si Jenski Hiligaw og si Jules Amol Dillard og sa mga nananaw lang, salamat sa pagtanaw and thank you. Shout out kong Mary Jane. Asad ko sa akong idol. Shout out ko ni Honey My Love. Shout out ko sa nagtanaw. Unsan man eh.
Full ang video. Shoutout ko sa mga ex sa una. Grabe.